Ay, tamats no, grabing COVID ba, grabe. Ay, anak dyan na, day. So, kanang magkuha na lang dyan ta, magtuog na lang ta, ilang kag vitamins. Ano? Kanya-kanya di diskarte mga tao, kaya negosyo patay. Pero, oo. Kabalo ka sa maayo karon sa negosyo, pagkaon man dyan, day, kay COVID man. Ayo, ang taon, baskin pagpamukaon ba yun? Oo. Tubig Ano pagkaon. ba mo negosyo mo? Ano, kay ilamat sa grabe mo, pag-business niya ba? Oo man. Nagtag, COVID niya, ano to, karon, di pa maligyan na yung mga gamit kay... Saan mo, may, mo rin tagot to. Ano, practical na lang, ano na lang. Kaysa makuan. Kaysa man negosyo niyo mo rin. Maligyan nila kung kuha eh. Ano, bilao. Ay, bilao. Pero dili, nabitahan ako ng mga diko, suman, lamig na kung Kutsinta. dagiti mo palit anak ron. uy, kusok kay kabalo, biya kakanin, lamig kay ting-ulan, sikat nagkakaon. Ita. Laban ng gyapon tawang kay sao naman. Katawa karon sa nga kanang katuya ay shit. Ay, ano iba ko ilang business mo? Ay parang eh. Icing tag pautang 2.5, 2.5 icing. bitsin 250. Mahal sa bitsin ito, piso ra man na. 2.50 na 12 kwinta ba? Gani. Magic sarap. Magic sila. Tres. Stang. Stang. Steng. Si Steng. Stang. Ang buto. Si kamo mo to ng singer siguro. Si Stang Constantino. Ay, oh, basa. Diba si mag-support si Stang Constantino. Ano? Ayaw ninyo ni pautang nga sa inyo tindahan. Pagagnaw. Isa man. Ay, dili man na. I sing. Isa ka ina. Ising. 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 Utang 2.5. Bitsin 250. Magic Sarap 3. Steng 20. Ayaw ninyo pa. Si Ising. ay Ising. utang. Sino nag-post ano din? Kabag. Dili ako ana, uy, naunsa ka diha. Dili ako ana, naunsa ka diha. Sa istorya sa isang dito ka. Hey, magkagubot na puta ba? Ako na pagpapiminti mga madutan sa tanan. Para makabalo ba? Kay busy ba ito? Di ba itong nagagawa sa kanya? Gago po na nagpautang ana, gipus. Paskin dito siya dito sa bungbong o. Ina mo, man uy, di. Lain kaya to, lain iya. Ulo kay na, uy. Uy, swear dito ka. Ito dito ka. So, basta makabalo ako na. Di lagi na. Hindi ko masaba. Di man ko na post anak ng istorya. Dito ka. Get out! Get out! Uy, doon sa ka, uy! Get out! Sige, get out doon sa ka diha. Get out! Ganun agi ba ka diri? Ako kami ng dalan dire! Agi-agianan man jud ni diri nasa ka. Get out! Perminti ko nag-aagi diri na unsa ka. Get out! Get out! Isa sala na ko sa Wala kay karapatan mo agto dire, mo agi-agi dire! lagi. Tanawa ra gud mo yung porma nimo! Agianan man ako ni. Get out! Kinausa ka ising. Get out! Uy! Buang ka diha. Get out! Get out! Kinausa ka. Napraning na ka? Get out! Napraning na ka? Abo ani wala kay karapatan mo agi tanawa na mo taway mo tsura, tanaway mo itsura. Usa may labot. Usa oh, wang di ay. Get out! Wala. Ako ani mo no? Ka-racist pud ni mo no? Get out! Sige ra ka get out there mo kagdamong buang. Unsa ka oy? Sige. Get out! Buang ka to. Get out! Usa ba get out nang ko sa get gawas. Hoy, ako ni. Ako ni. Get out! Get out! Ako ni dabo sa ka. Aw, unsa ka? Ay salumi! Yung buang playpacks. Dili na. Ay babasa ko lang dira. Abnormal jud kanang gaget out sikas gaget Ay, out. sorry kay ako nakita mo sa Facebook tong tiguang ba sila nag-get out sa mga bayot. Magtuog yun ang nakalupos sa satuan. Unya nang sa ko man ni sample, abnormal ka? Mura bang kung gagdawang atong tiguang nga si Panaway. Muna nga labi kay labay lubi. Bayot jud. Di mo po sa mga kadiri. Get out ra gud be. Dapat gid mo. Paminaw sa ba? Kasi na po nakatana to ni mo wala ka. Kanilitan awat to, di ba maka-get out gid ka. Kita na ko ana dugay na na. Ang wa pa nimo nakitaan, ang imong pangalan gipaskil sa kuan bongbong. Ano ipastil man ako. Ano Nakakay ipastil man. utangan daw ka. Gibutang dagdag ko kay ayon ni pangutanga si ising baga kay mignaw na dito ising 25. Ano gipastil gid yun. Gipaskil uy na to. Yan yun naman ko sa iya nga. Hunda ayo lang sa ko paningla kay wala pa ko kuan. Kung kabalo kami na ko nga 6 months na kung wala ka ba sa inyo. Pero ni ipastil jud ko pakiulawan jud ko niya. Mao jud tuyo maulawan jud ka.
Kabalo ka ang kwarta makita na pero pakaulaw dili makita. Gani mao na akong punto ngano ang kwarta makita ra na pero wala pakiulawan ko niya asa nagi-posting. Naalagi sa mga bungbong daghan ka ayo. Gibutang gyud ako pangalan sa Ah, kuan. jud to. Abi kita mo icing pautang 25. Anda si Mrs. mo. Ising jud ising karo kay uy. Nakauta kag budget sarap no. Oo, Isteng. Isteng. Grabe ko na minda oy pakiulawan ng pagkutaman. Ang kwarta makita ra pero ang kaulaw dili mabayran. Ginuuko ko. Gani nakasabot na sa akong sitwasyon nga wala pa ako gipadalan sa akong bana. Wala man jud kita padalan nagsalig naman na kag 4 piece. Oo gani, Uy, ano? di siya kapahabda na prinda man ako kung purpose, yun siya kapaabot ato nga ma-impas na para siya na mabayran. Rani ka daw tinyo. Pagkailawan yung kunyang maayo sa tao. Di mo tayo akong pangalan. Galisod na gani tatanan mo Yo, sila so- pa yung pangutang, sila pangutang. Awa karon nagkabuang na ka. Kaya asa man kumukuha na ron? Asa ko sa may kaulo na kung di ko mangutang? Kita kan kay pwede ka makaog lamaw. Pero si Minda ba, di na pwede ko pagpakauwaw na yaba. O, animanado ko nga na ako'y utang, pero di ko na naong nga ipakauwawan ko niya sa dagang tao. I-public pa yun niya ang buang asa dapat gisulat kita, adto ko na to dito. Kasi asa sa kanto dito sa may Lumpia Street. Oh, Tapos dito na po sa may Bico Street. oh. Naadagyan. Naapog gisagawa sa balay sa imong ex. Alin? Sabi, na. Bago kay no. Unsa siya kabuang, di ba? Bastos kayo. Ubani ko. Ay, di ano, ako, istoryahan ako siya, ano. Dili madski. Di, ubani ko, Madili ubani ko. pa ko suriso. Ubani ko, dili ko, ano, dili, ubani ko, kay, masalamat ko sa imo. Anto ko na to na siya. Ikaw yan, muapas dili na na ko siya awayon, wala ko do away ni kay ano, istoryahan na nako siya. Sayang gipanghimo sa kuha, ano pakiulawan ko niya, kagabay ng utanga. Parang Tupay makapal. na na. Tupay Ato na ato na. wapas ko hapda. Dito sa may katong bongbong nga. Hindi ka mo ban? Wapas na ko tagbuang diha. Ilakaw na dito. Get out! Hawak ko. Bayot. Get out ha na. Bayot. Hoy. Ano gising na niyo? Ano gibutang man nimo niya? Sasabi ko mo. Ano gising na niyo? Ako ni hanyo ko sa imo ha. Minda ni hanyo ko nga di ko kabayad ng utanga. Yung tupay, meron pa yun na ano doon sa bitsin, nga gipangayo ako mo to bitsin, wala man ano ilista man mo enter. Daghan kay mo ikaw ang bitsin 250 na to. Oh. Oh, ngayon. Usay Oh, magic sarap. Oh, nakauta ko magic sarap. Oh. Kuya ba ka muluto kay napay bitsin napay magic sarap. Oh. Oh. Ang ako ba nganong ikuan ko nimo, nganong pakiulawan gyud ko nimo sa daghang tao imong gipangpusin dito nga na ako'y utang sa imo ha. Para ma-remind ka kay ngano gi-block ko mo sa Facebook baga kag nawong. Ano ang gikulit na kay kadi makakasabot giingnan di ka nga Ano mobayad sa kamubayad ani? pag madawat ang purpose. Wow, duro napaka-steng utang oh. Usay sting, wa gyud ko usay nang sting, wa ko nang utang sting. Usa man ang sting. Kung inom ng energy drink bugo steng. Wala imong spelling ay to di na mao. Ay di ay. Oh. Awa. Ay ko ta tungod anak karon naulawan akong pangalan. Gusto ko naman ako na ron. Lima ka man ang ipaskilan, kanto naman dito oh, sa Alam sa kadali-dali na ako, nabali akong suot sa sinina. Ipakaulawan ko nimo tungod lang sa 2.5. 2.5 lang na! Pero ano gipakiulawan ko nimo? pasensya na. Ay, dili! Dili pwede. Pasensya Dili na. pwede imong mali imong gihimo sa kuha, di manda ta ka. Pasensya na, ha? Pagpakaulaw na imo ha, pagpakaulaw na imo ha. God bless you. Pasensya. Nagpasabot ko sa imo ha nga dili ko kabayan ng 2.5 kay tungod wala pa niabot ang korpes. Pero sa imong gihimo, giposting mo sa dagang tao. Pasensya na. Dili lagi. Ako nakautang ko, aminado ko ana, giamin na lang ko na sa imo ha. Nga nakautang ko. Di lang ta magsagit Sino na nang pagkaulawan ako nimo? Di lang ta magsagit-sagit. Dili pwede nana. Kaya ang mga tao ba na ako maulawan diri ako Kaya nga na sa imong gihimo ako nawawan. di ba rato ka papel. Pero gisulat ang gana nimo. Pero ibutang nimo dire. Oh, nakita nila sa lumi. Oh, grabing chismis ako ah. Mali ko ba makita Sa nila? Pikas Barangay, grabing chismis na sa kuha. Oh, Nakanakaw. Ano Oh. wala lagi. Tara. Tara. Kuya. Tanawang pagpakauwaw niya. Kani magsilbi ning ebidensya gyud. Oh. Ayun, pasirox na para pasirox na. ni. Oh. Para tayo bidin siya. Ibutang nimo akong pangalan oh. Pagpakauwaw na 2.5 ra akong utang pero pagpakauwaw nimo kabayron ti kag 10,000. Tama. Ay, dili. Pasensya na. God bless O you. ani na lang ha para mahumanta. Ah. Para mahumanta ni. 2.5 akong utang. Gisbil. Ipakaulawan ko nimo 10,000 nga bayad o bayari kong 7.5 karon dayon. Karon dayon. 7.5. 7.5 karon dayon. Nawa, baliktad na ikaw yung nakabayad. Oh. Amo magka. Kaya pag-ulawan man ko nimo karon. Tanaw ang hurat ko dire. Utang na lang pwede utang. O sige, bayaran ko na ha. Edukas lang. Sige. 7.5 bayaran nimo ug kay kunin nimo bayaran. Barangay ta mag-abot, barangay ta. Barangay ta. Kasing pasensya na ha. Awa, kay awa ha. Pasensya na, God bless you. Gusto naman ko makipag... Pantay lang jud. Ikaw dito ka. Get out.
Ako ba? Uy, 2.5 ako ba naisulti mo? Subala sa Dili na dili. Ang sarap ni tubig. Butang dis balay. Sensya na ha, God bless. Awa. Sa balay. Awa. Pataka mong gag-anggan awan, i-bash nito. Nag-apologize na ganit ko ni. No, ang apologize bayot may masakit. Makasabot na day mga bright pero mga bugo day di nakasabot og apologize sabot ang masakitan. Magsulat na lang kita sa Para sa ko bugo di ako no di ko kasabot og apologize usa day na. Magsorry ba? Ano, sorry? Magsulat na lang ko sa papel niya. Ipaskill ako dito mga sorry. Pero Ipaskill ba? Sorry. Dapat may sorry noun is- ni mo. Gani niya, sorry is. O niya para karon gibabayad kag 10,000 niya yung utang kay 2.5 so didak. Lakan sige 7.5 bugo Ako mo. pag makabayad. Oh, di ba? Mali dito kung hindi. Mali man ang anak na mag-post. Diba public ano man? Public apology na. Di, bugo ka ng public scandal. Public Public littering. miscellaneous. Littering. Mischievous. Bugat kay ni oy. Sige na oy. Di na ako magpatakag post no? Ayo oy patakal. Ayo di patakal post kay kabalo biya ka social media mo na yun. Si social media dahil nag-post ra ba ka na i-post dara sa mga Sa, poste. basta pa sa Poste Facebook. akong pasabot. Di, masipag sa Facebook. Post you think before you click, ana. Before you think, before you post, ng ana, good. Kung pwede mong birta bugo. Nga to po diya. Buang ka nga, eh, di na ako siya, di na ako nakuha. Think before you take. Oh, think, so think. Tinkerbell. Kailan ka Tinkerbell? Wala.